Maayong hapon mga igsoon. Basin mi tinga mo nga nagsulob ko sa akong type A uniform. So wala makailan ako. Usa day ko ka former criminology student, criminology student sa diri sa Bohol. Ang akong eskwelahan Mater Dei College sa Tubigon, Bohol. And then graduating na unta ko. So ako ni gisuot karon nga uniform mga igsoon kay na ako'y message para ninyo nga ma-relate sa akong gisuot karon kay sa tinod lang mga igsoon mao jud ni akong pangandoy unta sa una akong pangandoy bata pa ko ang pangandoy is to become a police officer unta but then ning nay nahitabo nga dili maayo sa akong kinabuhi nga mga hinungdan aw at first kung anong tanawon dili maayo apan may hinungdan nga nahimo sad kong alagad sa Ginoo karon so mo na nga wala matuman akong plano nga mahimong pulis so pero naagi pa ni akong uniform sa kuan namo kuan day ko nakahuman na mi sa mga GT gamay na lang jud ko nga mo graduate na ko graduating student ko apan mao lagi na nay tragic nga nitabo sa kinabuhi nga mo atong isgutan karon and then before na ko i-proceed mga igsoon og istorya nga nung naingani ko before na ko explain nga nung mao ni akong gisuloob no nalang ko i-verse basahon mga igsoon para ninyo hallelujah so akong basahon ang Proverbs chapter 19 verse 21. Ang basahon mga igsoon. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Once again, akong basahon pagbalik. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. So, matod pa diri mga igsoon sa uh, balaang kasulatan nagingon diri nga daghan daw tag plano ang mga tao daghang plano ang tao tanan kita tanan na amjud tay plano but at the end of this verse mga igsoon nakaingon siya but it's the Lord's purpose that prevail. Meaning, pwede ta mo plano. Ikaw, naminaw karon na kay plano, o imong plano, nasayod ko nga maayo ginan siya. Like me, before. So, wa man siguro tao nga magplano og dautan. So, kada tao na dyan ay plano in the future nga puro maayo. But remember this mga kaigsunan, it is the Lord's purpose will prevail. So, usay bisag unsa sa kamaayo sa atong plano, kung makit-an ni sa Ginoo kung pinangga kita sa Ginoo makit-an ni sa Ginoo nga wala mo sibo sa iyang plano sa iyang kabubuton mga igsoon nay posibilidad nga bungkagon sa Ginoo ang atong plano ano nang iyang kabubuton may matuman sa itong kinabuhi like me akong gamayng testimony about ani mga igsoon akong experience is this um ako usa ko ka nag-desire ko before nga mahimong police officer mo na akong gitingwa sa una nya gamay pa ko high school and then nag-college ko mao ning criminology akong kurso and then wa ko mag-expect mga igsoon nga ang akong giplano di day matuman. So, para karon kinsa may magtuo nga mga pastor ko, wala di ko ganahan na magpastor. Gusto ko magpulis, but then mo na giingon lagi nga it's the Lord purpose will prevail. Ngani ni siya mga igsoon. Kani siya nga type uniform na ko mga igsoon. Daghan kay ni siya og memories, daghan kay kog mga sentimental no, I mean, daghan kay kog mga dili makalimtan nga mga kasinatian ani. So wala na makahibaw no. um, ang hinungdan nga nung wala ko nahimong pulis or hinungdan nga wala ko nagkapadayon sa akong pag-eskwela, na-stop akong pag-eskwela imbes graduating na unta ko mga igsoon murag I guess it's 3 months na lang or 2 months hapit mag 3 months na unta ko or maybe mahimo ba kung sa Miriam ato basta hapit na unta ko mo graduate mga igsoon but then nay nahitabo sa akong kinabuhi nga wa ko mag-expect ngani ni sa mga igsoon naguba akong pag-eskwela sa nakailan na nako no kay bawo na sila sa akong story but ang para sa uban wala kaila ang hinungdan ng mga igsoon nga wala ko kapadayon sa akong mag-eskwela tungod kay naguba ang akong kaugmaon una tungod sa droga but then mao na nakaingon ingon sila nga ah, gigabaan daw ko ana naguba akong kaugmaon ngani daghang kay kong mga negatibo but then naday maayo day pud sa likod ani kay ngano man kung wala pa ko na nadaot sa shabu mga igsoon dili sad ko mahimong pastor ngano man mao ni siya sa una mga igsoon so wala makibaw no 16 years day ko nga na slave sa droga. Bata pa lang ko nagshabu na ko. So then as the days go by, high school, college, sige kog suyop every day, sige suyop. So kailan ako no I am ingon sila ila kong gi-consider as hardcore drug addict kay ngano man I used to take drugs 2 to 5 times a day ngano man bisin makaingon mo nga dato kay ko no
sige kog akong papa pastor, akong mama pastora. So sige kog pangawat og kwarta sa simbahan, nasa ko'y uyab nga mosuporta sa akong bisyo. So sige kog naa ko'y kwarta pirmi, and then nay panahon nga bisang wa ko'y kwarta, na may panahon sa una nga init kayo ang mga bypass operation. So ang mga drug pusher dili sila mohatag og item kung dili magagi ako usahay. So mao na nga ako'y mogiya sa mga drug user para makapalit sila shabu. So ako makasuyop gyapon ko. So sige jud kog suyop mga igsoon. So pero sa nagsigi kog shabu, bisyo mga igsoon. Everyday gina before ko mo sud sa eskwelahan makasuyop na ko danan din. Ug na may panahon nga di ko kasuyop, ana nga ning nakasud na ko sa eskwelahan, inig break na mo ana mangita jud kog paagi para makasuyop na pud ko. So mo ni mga igsoon din. Mao ni siya kani akong uniform, mao ni siya usa ni siya ka mao ni akong gamiton sa una nga mopalit kog shabu kay nganuman kani among uniform kani kita ninyo na na James Dumanon sa ning marka ni police intern. So kuan mga igsoon, ang usa sa hinungdan nga ako ning isuloob every time nga mopalit ko og shabu kay nganuman makahangyo ko. So murag mo respeto ang mga drug pusher nako ba. So nani siya mao ni nga naa jud ni balyon ako ni ko na. So mao ni mga igsoon din akong balikon ang atong gibasa nga text ganina, many are the plans in man's heart, but it's the Lord's purpose that prevails. So mauna akong pangandoy. So ang akong paggandoy nga mahimong pulis, ako pud siyang giapilan og bisyo nga grabe kayo. Kasi matinga mo anak mo kag pastor pero nganong ngana man ka. So ani ni sa mga igsoon, ningabot sa punto nga murag kuan ba, ningabot sa punto nga dili na ko motuo Ginoo kay honestly dili ni pangdaot. Pero sa akong experience daghan kay kog lain-lain og relihiyon kauban sa bisyo. So mao na ning abot sa kung una nga wa joy Ginoo. So why Ginoo, di ko motuo ng Ginoo. Ako may number one persecutor sa akong family, magwali na sila dire, di ko ganahan maminaw anang mga magprayer sila unsa ilang buhaton diri simbahan, mag Bible study, di ko ganahan maglagot ko magtan-aw para nako demonyo kay sila sa akong pananaw. Wa ako kay baw nga ako day ang demonyo. So di ko ganahan na. So mao na mga igsoon nga hey, sige kog suyop, sige kog panghagi sa bahay, sige kog grabe akong gihimo. To make the long story short, nagkadagan ang adlaw sa akong kinabuhi, nagkagrabe ang akong kasalbahis, nagkagrabe ang akong pagkalulong sa ginadili nga droga mga igsoon. And then ning abot ang panahon mga igsoon, mao ni siya. Ning abot ang panahon mga igsoon nga last nga nakasuyop ko mga igsoon. Di ko kalimot. 2012 January. That was happened in last January. January 2012. Kay mao man na kay kuan man ko na pastor ko karon for 8 years 12. Yeah. So 2012 di ko kalimot mga igsoon. Nay na hitabo sa akong kinabuhi ba nga mura ko na wa ko katuo kay ngano man usa ko ka drug user before nga sakto kay vitamins, mag-workout ko, mag-inom ko gatas, sakto kayo. So wa ko magtuo nga matandog akong utok. So daytime sa akong kinabuhi mga igsoon, last nga nakagamit kog droga, duha ka putos, di ko kalimot ato yun. So ako ray usa sa balay nanira ko, naglako tanan. Dito ko sa taas kay naman ko akong kwarto naman sa ikaduha nga floor. So samtang nagsuyop ko mga igsoon, sige na kog suyop. Natinga ko kay nausab ang palibot. Natinga ko kay ngano man kana bitong mapaw ang lighter, magkuha kog laing lighter, iniglingi na ko murag mutuyok ang akong abi na kog murag nagmaling mata bitaw ko ni mutuyok ang pananaw nako, mutuyok ang TV, mutuyok ang unlan, ang habol, ang banig, mutuyok ba. So kuratan ko. So ako mag-expect na natandog na day kong utok pero baliwaran ako. So mao na nga akong gipaningkamutan nga mahurot nako ang usa ka putos, and then gipahuway ko. Matinga ko kay makadungog kog saba ba. Even ang step na ko mga igsoon og mulihok na ko nga na murag daghan kay kog madungog. So wala na ko kasabot bitaw. So mao tong daytime himpaka ang sira dagan ko nakuha man daytaw. Ngano man So mura kog nahadlok bandi nagkurog-kurog ko. Singot kog ayo. And then gusto na ko hotdon ang shabu. So mao na nga ang kani akong kamot pagsun ako ning gisandig aron maka-drive pa jud kog ayo. So maka-drive hantod to make the long story short, human jud akong duha ka putos, and then dito ko nanigarilyo ko dito ko sa may pantalan dapit. Kay usually magud sa una mga every time nga makasuyop ko magsigira ko bijuki sige kanta. So abot ko sa pantalan magmotor ko mga matinga ko kay murag samtang magmotor ko murag naay magdagandagan bitaw itom sa akong pananaw, murag naay mga kabayo, di ko kasabot ba murag daghang mga makit-an ako ba. So natinga ako, and then ning abot ng panahon mao ni mga igsoon nga murag mahadlok na ko pirmi, maglakaw ko murag hadlok kayo nya. Murag naay anino na ko rade, murag naay nagsigsunod nako pero anino rade ay nya. Daytime mga igsoon nga murag nabantayan ko nila dire nga murag
Magsige ko tubang sa kasagingan, magistorya, magatubang ko sa kakahuyan, magistorya nga way tao ba nya. Dapat time nga nasuko ko, kay nganuman nasuko ko sa akong ate ba kay nganuman kanang iya kong gisub-an ba tinga naunsa ka diha ana ba gusto istorya daw ko pero ang feeling nako na ako'y kaistorya. So mao na nga dito na ko nabantayan nga hala basi nabuang nako. Unya na hinumduman ako nga akong mga advices sa mga barkada nga di gid ta buang bay ano siya katong mga buang to buang jud daw ka. So ug naman gali panahon nga murag mobati kag kadlok imong kabuhi na naisaka. So mao na ko ako magtuo nga maapektuhan ko. And then niabot ang time mga igsoon wa jud ko motuo no. Niabot ang time nga ni eskwela ko. Diha na ko na-prove nga natandog na di ko. Niabot ang time nga ni eskwela ko during our chemistry subject. Uh, daytime nga nag-discuss ang mga maestra. Samtang nagsige siya og istorya mga igsoon, wa na mo kasabot sa iyang gisulti. So nanghagis ko akong gisumbag ang lamisa and then gawas ko gilamban akong sira labad kay kung grabe kay akong igsoon. So ato nga time akong nahuna mga igsoon, akong ning abot sa akong nahuna nakaingon ko nga nabuang na jud ko. So natandog jud akong utok. Po na ako kasabot sige kog kurog. Unya ang akong singot grabe nagpilit na. So akong gihimawan ako ning suyop. Pila ka adlaw mga igsoon, grabe kurog-kurog na ako. So mao daw sa akong kadlukan. So aron to make the long story short mga igsoon, ningabot ang time mga igsoon nga mura bitaw og nahadlok nako kay ngano man iparehab ko, nahadlok ko nga dalhon ko sa rehab. Niabot ang time mga igsoon nga kadungog mga istorya nga i-rehab na jud ka, i-rehab ana ba. So mao na nga tungod sa akong kadlok i-rehab. Si ready na ako magparehab. Kadlok na akong i-rehab mga igsoon. Mao ni ang nahitabo jud sa akong kinabuhi mga igsoon. So makaibaw. This is my true story, my true history sa akong kinabuhi sa akong makaibaw no ngano na ingani ko. Mao ni siya mga igsoon. Tungod sa kadlok na akong i-rehab ko one night mga igsoon. Before ko natulog itong mga igsoon, mga around almost 8 in the evening. Itong time wa ko ikaw kaon kay murag wa ako'y gana mo kaon kay lain akong pamati pirmi magsigig kurug-kurug akong lawas niya. Nagoy time nga makamata ko og kadlawon. Sakit akong dughan. I don't know siguro tungod kay magsyabom ko sa una mga igsoon, mag-rugby pa jud ko, ilungan-dungan ako. Nya manigarilyo ko ari pa sa ilong ang sigarilyo. Grabe ba? So nagali time 3 times ko nag-attempt og suicide kay galibog na ko sa akong kinabuhi. Wa na ko kay baw. Early in the morning makadungog ko sa akong mama maghilak. Magkanta siya pirmi. Kay buti-buti mo Panginoon. Pagsige siya ampo na ko. Matod pa niya usa ka baril nga luha di paigo. Kuno sa usa ka baril di paigo sa iyang luha og ginampo na ko. Mao jud na. So ako na nga gusto ko mamatay na ko kay ako na kanang nganong natawo man ko ngani nganong natawo ko nga nagpasakit lang sa akong ginikanan sige laundry dito akong papa tanan ba sige lang panghagis grabe ba. So ako na nga sa time na mga igsoon nga nahadlok na ko nga dalhon ko sa rehab. Ako to din naman ko mutuo Ginoo kay para nako kay Ginoo yun. So ning suway ko mga igsoon og ampo mao na lang niya ni suway ko ampo di mo ko kamaw mo ampo tong time kay salbahes kayo ako di ko ganahan di ko mo join nila og mga kuan. So akong himo mga igsoon niluhod ko sa kwarto na nanira ko kay uwo ba kayo nanira ko niluhod ko and then ningingon ko kung naa may naminaw nako karon kung tinuod man nga naay Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta palihog bag-uha ko. Ano sige jud kog hilak mga igsoon nagluhod ko piting hilak nako ni ana kung palihog bag-uha ko kung mabag-o lang ko nimo. Kung mapamatud-an nimo imong pagkagamhanan pinaagi sa pagbag-o sa kong kinabuhi, manaad ko nga mo alagad ko nimo. Magpastor ko, daghang kay ko gisulti mo tabang ka sa mga barkada nga nagkapos sa lain-laing bisyo. Di ana nga tayo mga igsoon grabing hilak nako, ligid ko ginilak hantod sa pag tungod sa ka grabe sa kong hilak nga groaning jud bitaw sa ilawom gid ba. Nakatuog ko. Abi yung mga igsoon nakamata ko pagkaugma sa buntag. Una na ko nga nabantayan pagmata na ko akong habol ang punda sa akong unlan pirting basaa. Basa kay sa akong luha. Andi na tingala ko pagbarog na ko sa bed mga igsoon, pagbarog na ko. Tinga ko kay lami kayo kong gipamati pero ako kasabot nganong malipayon ko. Malipayon man ako pero kung luha nagsigigto akong luha na tinga kung ano man way maka-explain ako kung ano unsa ni kay wa man ko Ginoo kung way gituwa nga Ginoo. So kung gihimo mga igsoon ning dagan na lang ko dito sa ubos
Usa kay kong dagan, paspas kay kong lakaw. So, paspas kay kong dagan sa ubos niya akong mama to, kay sayo kay mata nagpahangin. Kay matiguang kay magpahangin bitaw. Mga alas 5 gito. Kapin, nagpahangin siya. Ako siyang giingnan. Mundan kong eskwela kay magpastor ko. Hapit siya na kog sa iyang gilingkuran. Nga na siya, ha! Hapit siya na hambong. Natinga siya, ha! Pastor nga nabuang naman siya. Alam bitaw, so mauna mga igsoon nga. Ako siyang giingnan nga ako nga na pa siya ako nga. Kuno na kay graduating ka. So, nga na po akong giingnan siya nga, may dili pulis akong calling. Akong nabantayan nga dili pulis akong calling kung dili mahimong alagad sa Ginoo. So, ato nga time on asing tubag. Grabe yung maigsoon. Naminaw ka karon. Naam jud ang Ginoo saksi ni tanan, ang Ginoo saksi ni tanan. Sugod atong adlaw, shabu, sigarilyo, marijuana, rugby, pagpangawat, panghilabot og babay, pagpamakak, and then sa pagyud marijuana, tanan mga klase sa bisyo mga igsoon. Anang adlaw gyud nawagtang sa usa ka pamilok. Natinga ko kay di na ko ganahan, so daghang kay sig panintal ako, dalhan pa kog shabu, pero di day one time na nagwali ko nga nagsuyop akong barkada, wala na jud ko matintal, natinga ko ano man. Yan ako na-prove nga naa dayjay Ginoo mga igsoon, nga nahigugman ako, naay Ginoo nga di magtan-aw sa atong past, naay Ginoo nga magtan-aw nga wa nagtan-aw bisan sa kaitom ang atong sala. Andam siya mapasaylo. So, mao ni siya mga igsoon, mao ni inungdan nga akong gisulob mi nga type uniform na ko before kay ano man naay mga para ni sa mga naay pangandoy, dili man sala ni di maayo ang pangandoy. Pero usahay lang mga igsoon, most of the time, usahay mga igsoon, according to the word of God in Isaiah, His ways are higher than our ways. So, His truth is deeper than ours. So usahay most of the time, ang atong pangandoy ba, dili masibo sa pangandoy. So, kung parehan yung gingon sa Proverbs ni King Solomon, many are the plans in a man's heart, but it's the Lord's purpose that prevails. So, parehan ako, gusto ko magpulis. Pero himo ang ning intervene ang Ginoo, nadaot ko sa Cebu, siguro lain paminaw nadaot akong utok, but naray purpose kay naman kung wa pa ko na praning mga igsoon, kung wa pa nadaot akong utok mga igsoon, di sad ko mahimong pastor kay di man ko muduol sa Ginoo, di ba? So connect gyapon ni nga verse mga igsoon nga dili ta magkampante sa tong pangandoy, dili ta mo hatag og dili na to ibuhos ang atong pagbati ba, ang atong expectation sa atong pangandoy, kay atong hinumduman nga ang Ginoo naay pangandoy nato, atong hinumduman nga ang Ginoo nasay maayo nga pangandoy nato. So paano lang po gani pulis na unta ko, akong mga classmate kasagaran pulis na, but ako nahimong alagad sa Ginoo. So mao ni ang purpose ni Lord sa Ginoo. So mao ni mga igsoon. So if ever man gani ikaw karon nga naminaw, if ever man gani sooner or later ang imong plano bungkagon sa Ginoo, ayaw lang ka depress, ayaw kaguol, kay maybe redirect ka ni Lord, usbon sa Ginoo kay pinangga ka, kay gusto sa Ginoo nga ang plano niya matuman. Once again, dili sayop ang mangandoy og maayo, dili sayop ning mangandoy dako, apan hinumdumi nga at the end of the day, it is the Lord's purpose will prevail. God bless us. To God be the glory.